Padayon ang monitoring nga gihimo karon sa kapulisan o sa mga piniriso nga nabuhian pinagi sa GCTA kon Good Conduct Time Allowance. Miabot na sa 30 ka mga surrenderers sa GCTA ang gikustudiya karon sa batan sa CIDG-7. Samtang ang Cebu City Police aduna na say listahan sa mga nalakip sa ipabalik sa prisuhan. Ani ang report. Suma ni Lieutenant Colonel Yuncio Baliguan, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gipang monitor na nila kadto mga nakagawas tungod sa GCTA. Kutob sila maabot base sa listahan nga gihuptan gikan sa ilang uluhang buhatan. Dili hinuon nila mahimong dakpon kani mga tawhana sanglit wa pa man mapupos ang 15 ka adlaw nga gitagal sa presidente. Ingon usab ni gihimo karon sa Criminal Investigation and Detection Group 7. We are still welcoming or we are encouraging those convicts who were released due to GCTA nga mo voluntarily mo submit sa ilang kagalingon. So far as mga convicts, wala pa may na-receive information coming from them that they will surrender or they will coordinate with the police authorities or other enforcement units. Sa pikasbahin miabot na sa 30 ka mga GCTA convicts ang anak ron sa CIDG-7 office. Giandam na nila ang pagpabalik sa maong mga konbiktado sa duol nga penal colony. The preparations that we have right now is we'll be coordinating with the Bucor as to how we are going to transport these surrenderies sa nearest Bucor facility. Kauban si Godfrey Rilien, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.